Humbang baboy, sus, lami araman ang gituhoan nga mo hinungdan sa tabong food poisoning sa mga tao nga mitambong sa Pentecost Sunday gahapong adlaw din sa Dakbayan sa Sugbo. Hinong gipaabot pa ang resulta sa examination nga gipahigayon sa taga Department of Health. Ano ang report? Sa tahong nga gipagawa sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, 16 ka mga tao ang nalandig sa Tambalanan Human, makasinati og pagsakit sa tiyan ug pagsuka nga gituhang nahilo sa pagkaon. Samtang sa gipagawas nga press statement sa Commission on the Leyte, 37 ang gidala sa duha ka pribadong tambalanan. Nakagawas ni noon sa mga tambalan ng mga tao nga naglakip sa mga performer. Pag abot na mo dito, kasagaran good, katong na-manage nila ba, nagsuka-suka sila. So wala lang sila magpa-intake, but na recorded good sa atong crew together with Aerop o Red Cross o sa atong EMS is 26. 16 ang nada sa perpetual o I think naiduha sa Veles. Sa opisyal nga pamahayag sa Commission on the Leyte, hugot nga gimonitor ang kahimtang sa mga participants human na kauli na sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit. Una nagpadayag sa Pangulo sa CDRRMO, Ramil Ayuman, nga posibleng ang nakaon nga humba ang nakaingon sa food poison nga mausay gituhoan sa organizer sa kalihukan. Magpaabot pa sila sa resulta sa eksaminasyon sa DOH sample sa pagkaon. Naami humba nga gisuot sa plastic may gi-turnover na mo gabi sa reso sa DOH good Department of Health para ma-check nila. Kay kasagaran unison mig sila ningon nga ang humba nga dito gisuot sa plastic mao gyud nakapalain silang lawas. Ang gastos tambalanan giabagan sa charismatic community sa pag-abag usab sa Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma. Sa iyang pamahayag ipasabot ni Febarino, ang chairman sa Commission on the Leyte, nga ang kalihukan nga charismatic jubilee kabahin sa ika-500 ka tuig nga Kristyanismo sa nasod ug adunay pagtugot sa Interagency Task Force ug sa Emergency Operations Center ug sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.